Hi, what's up mga bigaon? Welcome back to my channel. This is James. So as you can see, ako lang isa sa video, no? Wala si Silsi, wala si Maria Dupong, wala si Leo, wala si Donna. So solo flight ang inyong bigaon mga leader. So karon na lang tayo bagong video, and I hope malingaw mo ani nga video. So before ta mag-start, no, palihog subscribe para daghan natin yung magbiga-biga, then banjak na po ng notification bell, no, is kilid do tapad na subscriber para updated mo kung sa mga panghitabo o mga bagong mga biga nato diha. And please follow us on our Twitter account at yanonglumad03 para dito na mamiga ba na ako i-post kabalo mo. So around 9 PM gayina, no, wala ko'y lingaw. So nag-post ko unsay imong himuon kung makita nimong imong uyab nga naay ka-date lain. What? So akong gi-post dito, no, sa Facebook account, okay, feeling yun ako kabalog yun ko nga ang ako mga Facebook friends basta love na ganisigutan mo yung mga abting na sila manambag, mga banggitan na sila, pero yun nila na-apply sa mga kagalingon. Abtik na sila mamiga, marapog ako. So nagadagayon pa, no. So unsay imong himuon kung makita ni mo uyab na ka-date lain. Number 1, yung nag-comment si Maricor, no, yang laong si Myla Patubag. What? Maricor, gibasa ni akong post, no, nakabutang gid dito, place Tubaga, yung tubag si Myla Tubaga. Kasi amang ka palihog lang, no. So yung tubag si Myla. So pag nagbali ako, nakita na akong uyab na ilain ko, si Myla Patubaga. Halak ka, wala si Myla, maghuwat lang ko. So, Maricor, paki-explain ano yung tubag nga si Myla. Okay, naglibog yun ko. Anong si Myla mo ipatubagon. Then, ang ato yung kadang nga nag-comment, no? Si Guydie. Wow! Muuli. Ha ha ha. By the way, no, sa notebook na akong ginbutang inyong mga comment. Kaya wala ko ilaing cellphone, wala pa ko ilaing camera. Kung mo subscribe mo, mo view mo, ay kapalit inyong angkol o bagong camera, no. So, for good kaayo, no. So butang yun ang ilang mga comment rin sa notebook. Sabi pa lang, let's be creative, resourceful. So according to Guydie, mo uli na lang siya. Uli. So pag nakita ni yung uyab na ka-date lain, mo uli na lang kung rurabag kalibangon. Naam kita imong mga friends, no, nya todo outfit ka, kit ani mo may kalaing date kibalabing ko, ay na mo uli rakan ko. What? Okay, sayang sab mo ko atoy mo ako murampag ko sila nga tubangan. Rampak ko, tuyok pa kung pinalabawok anak gyud. So pwede sad, no, para diliin nga iskandalo sa kano mauli ka nagpaabot na lang kasi mong uyab dito, pika-pikahan yung pag-uli. May point po si Guydie. Pwede nyo i-apply mga bigaon yung comment ni Guydie nga mauli. Next is si Nix Matulak Gamutin. Iyang laong dawat-dawat then move on. Kadali, good. Pagkita ni mo, hala na kung uyab na ka-date lain, kay dawato na lang nato, then mag-move on ta. Oy. Ingat ro kadali. Kahit ano ni mo, basin ihirap itong atin, no. Mag-move on dahil ka, ang post magod ako, no, kay nailaing ka-date. Ako, hindi ko mag-move on anay. Clarify anay na ako. Hatag og second chance, pero na siya follow up nga tubag, lain ni si Nix Matulak Gamutin, advance ni mag-isip yang tubago, nag-cheat the caught in the act, don't give second chance. What? So kita niya nga narilain, wala second end of relationship, build the bridge and get over it. Mo na to.
Oy, gwapa good. Balik kitag uyab yung lain it's minute. Nako. Murag sab no. Pero gugmaang gugka kibal pagkita nimo ubay kay magdilak-hilak pa tapos si Nix matulak gamote di na. What? Ay. Believe. Move on dayon. Hilak. So ang next nga to nag-comment no si Cynthia Jane Valencia. Iyang laong. Pasagdan na lang nako oy maghanap sad ko kadi. Wow! Pareha na mo ani. Unyang imo na pong uyab akong pangutan sa imong uyab na ili kadit. Imong uyab na ay kadit nga lain. Sa pug kay iyang himuon no. Pareha ra po siguro sila mangita pug lain. Ako dili siguro no. Pero respeto na to ni Cynthia Jane basin di ay. Oh, hindi kay pang reserva. Kay pag makita kag imong uyab ni kadit lain na adayon. Halinon inyong anti. Guwapa siguro ni Cynthia Jane Valencia no. Stok ta kaon niya. What? Next nga nag-comment si Elano Tinoy. Elano Tinoy. Iyang laong aw singgitan ug walay forever. Magbuwag ra mo. Uy, batasan po no. Hindi singgitan nimo. Uy, pag-date mo, labay kami. Walay forever. Uy, magbuwag ra mo. Niyang ikaw. Iyang laong no. Follow up niyang comment. Alis done good. May magbala ra. Gwapa! Wow! Mura nag-ilis baro si auntie pag kita yung uy, ang uyab na ilaing kadit. Mura gana ng imong idea. Alis done good. Ay, usa pa. Balaan sa itong mga beauty. Sabi nagbigaong ka. Alis gidayon. Then, ang next nga nag-comment, no? Si Licia Gerans. Yung lang, mababaliw siguro ako kapag nakita ko silang may kasama. Baka mapatay ko yung babay. Actually, silang dalawa. Hala, grabe, gini ako. Mabuang gina yun ako pagkita ni mo. Kaya bali, lakaw ka dito sa luneta. Kaya bali, uyabay ka din. Mabuang gina yun ka. Mabuang ka, mapatay ko. Licia Gerans, amaw yung kakaliwat ba? What? Duda ko aning imong comment. Consult your psychologist. Kalok aning mababaliw siguro ko pag kita mo. Mabuang na yung ka? Amaw ni kaliwat ni Licia Gerans, no? Stop na po ni basing murang yun yung pungo naong pod, no? What? Patay pagid siya. Uy, mapriso ka na tungkol ng gugma. Hindi kita maabot tayo ng punto ng mga violente, mga tao, imis-init pa ron. After ato ni Legends, no, ni-follow up agis Marie Cormor. Nagkang gini siya gusto i-share. Basta uyab daw, pasagdan, rakan, dili, tuwaw-tuwaw. Yung may gugma, hilak, eh. Nabi ang pinagsamahan. Tapos napi siya follow up ay uman dya o nagsanga ang lusok kay tuwawan. Pango. Hala, cool ba siyang lusokan nagsanga? Ang nagsanga, book doon ang giday ka. Ano sa bunja kay nagsanga yung lusok. Kadlok ni Maricorno. Mugok ko din nagsanga nga lusok. What? Saan ang pagkasuhod nagsanga? Bitaw no, ang feeling po ni mo nga, dili worth ang tao nga halakan. Ay, lucky. Wow! Pero, depende mo sa mga tao, grabe nag-love na nila. Hilak yun sila, bro. Hilak na. Ka-move on niya ka. Then, di ba papili si Licia Gerans, follow up agad siya. Dili man dyan ang importante dyan ang luso nga nagsanga. Uy, kung saan rin, ang ganahan mong mga luso nga nagsanga? Kalihog lang sa formaan mo ko kita. Hilak man jud tati tungod sa gugma makabuang. Yes, true, makabuang ang gugma.
Pero wala man sa ko nabot nga point ana no. Alicia Girans, okay ra ka bro. Imong comment no una violent ka unya buang yung kagkaliwat, amang yung kagkaliwat. Iyak sa love gini makabuang yung kunong gugma. Oy, tubag si Maricor, Alicia Girans, gugmang giatay. Pag makitaan badya ka tiwang. Ay, diri nga part no murag tong una nga comment ni Maricor na siya pakyo niya. Abot mamanjak na baga realize niya alam dai nako tong person no. Uy, patasan pud no mamanjak. Aw, saya po na edit sila tuhong duwa. Na kayo yung bala ni kang po. Banyak kang yung ma-record. Kita kung ma-record, dako ng bae yun. Banyak kang kaano. Iwang-wang yun ka. Next, nag-comment si Dennis Lopez. Na itong original accent na itong nila. Dennis Lopez Odvina. Yun siya. Ilubong dadyon pinakalit mga matay ragyapon sila. Powerfulness Dennis Lopez Odvina no. Kita niya lubong dayon. Uy gamit pala ulay palahay. Lubong na pinakalit no. Ko imong uyab di yung patak-atakag di tuglain no. Bilib kong Dennis Lopez Odvina lubong mo gyud. Ay yung pataka basta uyab inyong ilogon ay ni Dennis Lopez Odvina. Lubong yun dayon ay. May palahay. As in 6 feet below the ground dayon. Tabunang yung kaplaw ay. Na. And last but not the least nga nag-comment no. Murag kaila ko ani familiar ni siya. Ay murag gwapa ni siya. Dayan Odvina Sauro. Dayan. Wala ako ka-remember kinsa ni siya. Pero familiar lang, no? Iyang lang tagaan ko pag kwarta panglaan nila. Ay! Daghang guro kag pili-pili ang dawat din, no? Ang hatag mo kag kwarta panglaan. So ako ani tanan, uyab ni Dayan, akong panguyaban. So hatag magkwarta. Asa mo, anak? Nanggabit pa ka. Nakapakay kwarta. Bilib ko ni mo, Dayan, Binosauro. You're so generous. Oh. Kung ikaw rag yung babaeng anak, manggihatagon, may langit sa anak. So, mo tong mga klaseng comments sa akong mga friends sa Facebook no, na violente, na mga generous, may uban nga walay paki, na uban nga dili na mo hatod second chance. Pero para sa ako no, if pakita na ako akong uyab na ikadate lain no, para proper sab no, para ma-clear basin dahil na wrong rako or basin dahil importante ra to gunit nagkamot magang lain sa no, siguro paabot na lang ko teksa na ako siya kung asa siya, then magkita ni after nila on date no, istoryahan na mo kung sa dito nakitanta ka dito niya nakay ka istorya lain mag holding hands mo unsa man yun na nakailain. Mo yun siya kung ay di na tumbang na bipal siya mag-hot at pikahan na dahil yun haircut buang ka binuang ka tarong ko nimo. So I hope kato nga mga comments ako mga friends sa Facebook guys no, makatabang ninyo. And kung napay gusto mo comment kung unsay inyong buhaton kung makita ninyo uyab na ka-deadline, comment below and please subscribe so wala pa naka-subscribe. And mara to guys, I hope you enjoy the video. So bye.